sang mangilad nga pakinabuhi nagsanta sa kabaturan. Ang masayran sa tawo bahin sa Dios, ipadayag niya kanila sa klaro gayon. Ang Dios gayon maoy nagpatinaw niini kanila. Sukad buhata sa Dios ang kalibutan, ang iyang dili makita nga mga kinaiya ang iyang gahom nga walay katapusan o ang iyang pagka-Dios. Nakita nga klaro kaayo diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios. Busa wala sila'y ikabalibag. Nakanila sila sa Dios apan wala nila siya pasibungin ni pasalamati ingon nga Dios. Pinunua ang ilang mga una-una pulos ginuang o ginit-gitan ang ilang mga salaputan. Matod nila maalam sila apan mga puang-puang diay. Inay simbaho nila ang Dios nga walay kamatayon. Nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nagkama. Tungod kay ang mga tao ingon maniini kabuang. Gipasagdan sila sa Dios na magbuhat sa malaw-ay mga buhat, mga butang nga gitinguha sa ilang kasing-kasing, o gibuhat nila ngadto sa ilang isig katao, ang salawayong mga butang. Itugis nila ang kamatuguran mahigit sa Dios, o gisimba o gialagara nila ang hinuha sa Dios, inay nga magbubuhat nga mauuntay amay dayon hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kalangitan nagasayaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos.